Dali, gilis mo rin apon sa iyong kaison. Iksa, sana ako to si baby. Sana ato to siya na deserve dyan niya tagag second chance ba? Ngayon dapat magsuri kang baby aron makaskuran jud ko ba kay kansiya na ako itong niyagi. Uy, animal man itong bata ato. Uy, narungsin nga ito. Kani, chatter po. Ujab ni ate. Buntis ko. Pandaguti ko. Tantan! Pantay lang to. Ato ako diri, kaya ako kay isa diri sa balay. Mauna ni akong kingon. Sain na ni. Makaskura dyan ko kang babe. Sige, sino mo dati? Wala. Ikaw tayo, ati-at juga. Sige, kyot. Ako na ko, imilit ka sa mga klase. Babe! Ayo! Babe, ikaw na isa na, babe! Ayo! Tao? Bukid? Pak! Sula ni. Uy, muskuro man tanak ko. Sige lang, patay ako sa kuha, babe. Mahangkaban ako ng wait ni mo. Kabal nun ako. Mangharaan na ako sa yahaon niya. Mag-Netflix and chill ming duha. Kalayo sa bukid. Puro na kay ko ba? Isip mo man yung mga animal nga disturbo kayo. Imo dyan na ipalabaw imong kamanyak ba? Ayo. Ayo. Namoy lamaw. Ayo! Oh! Kita mo sa Mio? Binuang man ang tingog sa tumboy ng ngita siyang Mio eh. Ay, nay ra, huwag ko. Wala na da? Huy! Lah. Uy. Estuyo? Sabay mo sa kuha kay mangharana ko. Kamu ni Agi, disturbo kay mo ba? Ay kog lamaw. Bro nga yung lamaw, may lamaw diri. Kita mo sa Mio? Usay Mio. Mangharana ko dito sa akong babe, sabay ko ninyo aron makabawi mo. Suldihan man nimo. Siyempre, sulduhan na mo. Di na mo magngawat og lubi. Pag-ilis mo dito, kay magpalit pa pugkog, snack na mo ba kay mag-Netflix and chill man me. Kada kwarta. Magilis ta. Balik din mo ha, kay mangharana ta. Makaskura jud ko sa imo ha, babe. Babe. Ano po diri oh? Karte na po diba? Siwa, bani mo. Wakbi ako panghinlo dari ah. Siwa, nagsinamok. Uy! Na ako diri aron magharana. Harana? Kasweet, aning karaan ng tawhana ni Uy. Mang harana. Og nagdala di kog mga tauhan aron hinluan yung tugaran. Ano ka problema? Harana ko, babe ha. Andam na mo diya ah. Mga second boys na ako ba? I guess you say what can make me feel this way, my girl. My girl. My girl. My girl. Umaga na siya. Di mo good. What can make me feel this way, my girl. My girl. Awa sila ba pagkaskurong di ka? Uy! Gagi! Ay! Pasi sa mo, be! Pasi sa mo! Pasi! Sweldo na mo! Sweldo! Ay, sweldo! Ito ang sildo. Huwag pagay mo kapang hinlo! Pasi sa mo! Ay, mabisi ko dire! Ha? Pasi! Pasi! Babe, sunod babe. Ha? Dali, dayon. Dayon? Ay, dara David, nagdala rin kong mas snack na to para mas snack na to niya ba? Wala rin tao dito sa inyo. No? Kay mag-Netflix man ta. Ay, dara, dara. Dara. Pineapple juice. O, snowball, babe. Netflix and chill ba? Snowbell, apoy juice. Nada may plano sa kong ati ba? Mas kwila na magkatano. Oh, bawalin mo. Oh, kau. Dito, Agyo. Pasi dito.
Muskila to no, nya pa tong hapon mo uli. Oh, unya pa to, babe. Tulong na kaya dia. Sarap magpadala mo. Maling bataan eh. Oh! Pineapple juice ba para? Nabriyan lagi ni babe. Kasi nabiyan na ganiya. Pagbutang nako. Aba, sino? Tara. Mag-Netflix and chill ka. Slumber, babe. No, para bugnaw. Netflix, no? Buang man si Santan, eh. Itchat-chatan, manong ka nga nakabuntis ka. Gani, no? Kapit mo nung ko na budget si Moda. Huwag naman ko'y pagbuntisan. Ikaw ra akong pabuntisan nga akong panindigan. Uy, simba ko, pagpuyo na yung kamanyak. Skurata dia, baby. Dali lang. May manang-mananghid kaysa mga watag halok si Moda. Ikaw bahala. Tan? Ano nga man na diri? Abi na magnanay klase. Na may klase tan? Wala. Si wala. Thank you sa mga maestra. Bata ah. Saan man nato ni babe? Patulugon sa nato na imong manghod. Murag ikapoy naong anak ba oh? Ganit eh. Pero gusto pa kong pahingin. Pangin-hangin? Ah, silang katugon na napasay nana. Sabayan lang nato na dito ta. Panginhangin ta ba? Tikwan babe no, kanang pangin ba? No, dirito sa kuan ba? No, sa kasagbutan. Di lang, makatuog na lagi na yung mangod lagi. Ay! Nagduka na. Pagdaa babe, tigdaa. Ay, piyong-piyong na. Ay na. Sig. Hindi ta mo smack da babe. Hindi tayo tao diri babe. Smack ka ta da baby. Kuko, nadul nga dito boy. Sa damgoy. Sang bataan niyo saka pupita. Katugon babe. Isang unsa na lang mga hunahunan. Daman-daman ganyan no, basi pidit ta. Mukis dia. Aron di na anti ka sa damo gumakuha ba. Ay, nakatulog na. Isa ka ba? Nakita na dito ako umiyo. Isa ni mga boy tomboy. Limal nga tomboy ay. Awa na. Tinuod akong damgo. Wili sa kutiya. Duda, di ko atong tawana ba? Skur, sa kong ate ba? Bantay lang ka. Ilag, batasan itong tuhanan. Ay, wadyo tayo sunduan ba? Gani, abi kay gisugtan na sa chicks nga pasudlon. Di na tayo suhulan, pasiho naman ito noon. Hay! Pamilya na yung naong ba? Naku, sugot na inyo duha ba? Wala mo kong kwarta. Kaliyan, chichirya. Chirya? Pero unsa may sugo nimo sa mua? Dara, susi sa miyo. Duod ang damgo. Di magsilbi ni babe, di ni makatulog diri ah. Say di makatulog. Patulgon lagi na ako na diri ah. Katulog lagi na. Kay kalaya to na kay ko sa imo ba? Manyak jud kay ka ba? Sige na, patulgon ako ni. Puntahan ta ni be. Diri. Tulog. Lagi hapon. Matulog pa ka tan? Dili na ako matulog, te. Kaya nakapiyong na ko. Ay sige kay, diri na ka kay balik ko sa akong uyab dito ha. Ano to balik ka? Kaya di na to kamata. Ha? Sa di ka mata? Ano makatikiya dia? Sarap magpadala mo. Maling bataan eh. Oh! Ay, kanang mangisa ko ina asayar ninyo. Tulog yung kani ron. Wili sa kutiya. Pineapple juice ba para? Nabriyan lagi ni babe. Kasi nabiyan na ganiya. Pagbutang nako. Aba, sino? Tara. Mag-Netflix and chill ka. Netflix and chill, day ha? Chill lang ka diya sa sabutan. May lagi ka maugman. Tain
I-order ako sa Shopee. Utik ba? Utik.